mangisnak na buta mga bay. Kay hapon kayo nga atong pang-isnak. Oh. Daghang kitag okra. Adobo. Tapag yun, kuy. Daghan kayo ni, Tapos di asa tayo kape mga bay. Ato giparisan kape. Aha! Siyempre di asa tayo buwan. Daraw. Tos na po nato sa suka nga sinilian. Para lamig atong kaon. Okra, adobong okra. Imli ako. Buwan para kumpleto ang atong sudan. Atong na siguro ang kape kay minta sinit pa. Nami kayong kape basta na'y buwan. Ato buwan o. Pinirito. Tapos tusok sa suka na sili. Ako iperti kami . Tapos mga okra. Kadagan na kayong bunga itong mga okra. Agoy. Hang. Uy. Dami kayo buwan, sana suka po hang. Una.